Welcome na usab sa atong pamalandong sa pulong. Sa Henesis 4, makita nato ang duha ka mga igsuon nga nagdala og halad ngadto sa Ginoo. Si Cain nagdala sa bunga sa yuta, usa ka halad nga gikan sa iyang kaugalingong paningkamot. Si Abel usab nagdala og halad, ang panganay sa iyang panon, nga nagpakita sa iyang pagsalig ug pagsunod sa kabubuton sa Dios. Sa pananaw sa tao, ang duha daw maayo. Pareho silang nagsimba, pareho silang nagdala og halad. Apan ang Dios dili lamang mutan-aw sa atong buhaton. Iyang nakita ang kahimtang sa atong kasing-kasing. Ang kasaypanan ni Cain mao ang pagsalig sa iyang kaugalingong paagi, imbis sa paagi nga gipakita sa Dios. Nagtuo siya nga ang iyang kaugalingong halad igo na. Apan si Abel mituo nga ang pagduol sa Dios kinahanglan pinaagi sa iyang gitudlo o sa iyang kabubuton. Mao kini ang pasidaan sa Proverbio 14:12. Adunay dalan nga daw husto sa atong pananaw, apan mahimong mudala ngadto sa kamatayon. Usahay kita usab mahimong sama ni Cain, mosimba, mag-alagad og maghimo og maayo nga mga butang, apan kung ang atong pagsalig anaa sa atong kaugalingong pagkamaayo og mga binuhatan, atong gikalimtan ang grasya sa Dios. Ang kalawasan dili tungod sa atong kaugalingong righteousness o pagkamatarong. Dili kita maluwas tungod kay kita maayo, apan tungod kay si Jesus naghalad sa iyang kaugalingon alang kanato. Ang dugo ni Kristo mao ang tinuod nga halad nga naglimpyo sa atong sala ug naghatag kanato og pagkamatarong nga gikan sa Dios. Dili ang atong mga buhat ang makaluwas kanato. Si Kristo lamang ang makaluwas pinaagi sa iyang grasya. Ang pangutana karon dili lamang naghalad ba kita sa Dios, apan nagsunod ba kita sa iyang kabubuton og nagsalig ba kita kang Kristo. Kay adunay duha ka pagsimba, usa nagsalig sa kaugalingon, ang usa nagsalig sa manluluwas. Hinaot nga ang atong pagsimba dili sama kang Cain nga gipasukad sa kaugalingong pamaagi, kundili sama kang Abel nga adunay pagtuo, pagsunod o pagsalig sa Dios. Ang atong pamalandong karon, ang Dios dili mangita lamang og halad gikan sa atong mga kamot. Nangita siya og kasing-kasing nga matinud-anon og mutuman og mosalig kaniya. Higala, ang imong pagsimba ba sumala sa kabubuton sa Dios o sumala sa imong kagustuhan o kaugalingon? Ikaw ra ang makatubag ni ana. Mao lang kini ang atong mubo nga pamalandong karong adlaw. Kita ta sa sunod nga video. Ayaw kalimot sa pag-like, pag-comment, pag-follow og share.